pangga, welcome back. How are you today? Okay ra ko, unta okay ra sad mo. Akong gagway ba lapad man gihapon? Abot na lang gugud diri sa kusina. Kay dito sa sala, nangita jud kog anggulo ba nga gamay gyud siya tan-awon. Ako ay pong gikuan akong buhok. Lapad jud kog gagway, na akong kilay pod kay baga na pong isa. Di pa jud ko kabalo mo make up ba? Mangilay labi na. Ambot unsaon dolor. Sige lang, nagpractice na ko. By the way, atong topic karon is about unsay mga feeling or mga ginabuhat namo ig Pasko. Kanang December 24, 25, storyaan ta mo mga unsa mong mga gipangbuhat. Or para lang malingaw mi, samtang nagpabuto-buto mo, nagdisco, nagparty, kami dire, walay. Kanang December 24, magsige gyud mig tan-aw sa orasan. Wala may ma-excite sa diri nga oras or bisag asa mi sa kalibutan. Na-excite mi sa 12:01 AM time sa Pinas. Kanang December 25 na ba? Di jud mi mahimutang. December 24, mga LCT pa sa gabi kay mag-andam naman mga uban. Mag-andam magluto, kay Noche Buena ba? Ma-excite dahil mi, manawag mi or mag-message sa among mga loved ones. Mga alas 11 sa gabi, manawag mi balik. Kay, mangutana ba, asa sila namakal sa Noche Buena, ready for Noche Buena, or asa sila nag-disco, asa sila nag-party, asa ang strange gift. Mga 11:30 or 11:45, di na jud mi mahimutang. Kay, mananaw na lang taon ng TV. Kay, mag-countdown man na, i-live forecast man na nila. Mao na to, countdown na. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Either manawag mi kung wa pa mi naka-greet og Merry Christmas sa among loved ones. Among buhaton kung wala mi sa among amigo-amiga, mga kumpare, kumare nga naki-party, usahay mag-celebrate man pud mag-party amoa. Mag-exchange gift pud mi. Para mi sa balay, na, diha na. Magmaoy, maghangad sa wall clock. Hala, nangaon na sila ron, 12:05 na. Noche Buena, nangaon na sila ron. Nanayaw na sila ron, nag-inom na sila ron, nag-disco na sila ron. Samtang ikaw, we simply can't help but compare the difference between spending Christmas abroad and back home as we witness celebrations on social media. Mura kag masuya nga magselos, unya manghinayang nga wa ka kauli. Pero sige lang, laban lang gihapon. Dili man gud sa Middle East, unlike sa other country, we can see parol or Christmas lanterns. We can see giant Christmas trees, but usually in big malls only. We can see Christmas lights on each home. As you know, we do have culture and tradition differences. We can't hear people or kids caroling as well. Karon mga pangkasakto ng drama. I will show you how to make snowman. Nakoy cute nga Christmas tree. Ug ginaunsa na ako pag-prepare akong mga little decorations samtang naa ako diri sa layo. Tara na. Mao ni mga pangga medyas, potlo ninyo. Kinamit nga medyas or damaged medyas. Kani usa ni kapares kani magamit ni nato later. Mga usa ra gud kadango depende sa gidakon sa inyong snowman. Then kani ako ning itahi dire daan para unya di maglisod. Pero okay ra sad unya ninyo tahion. Pero mautanan mo para unsa ni. Unya mahibaw-an ninyo. Tahion sa nako. Balihon ni mo adto nimo tahion sa from ilawom. Para unya di siya hugaw tan-awon. Man na siya mga pangga, ang usa na pod. So ibutang nimo sa ibabaw niya. Ana kay mainat ra ba na. Hinay mo kay makatusok ang dagom. O, natahi na mga pangga.
Nahiwi man na akong tinahian ay. Naatoran ning kuanon gamay nahibat man. Tanaw na tuon niya kung pwede dapit pa ni sa tiyan. Pwede ba ni move ning iyang kuan. So karon isod na ni nimo. Puros ra gyud ni recycle reuse ako mga pangga. Kani ang dapit sa tiyan. We wish you a Merry Christmas. Igto na ni nimo kay para sa ulo ni unya. Ani para sa iyang hat kalo. Pagunting ragod mo kuan panapton sleeve nga wa na nagamit. Kani gikan ni bukton ni dapit siya. Tignan ninyo ang tumoy. Cute sa akong snowman oy. Tangan sana kog mata kay saman ni way mata. Mo ana to si Cutie Snowman. Hi, Merry Christmas! Kunta ni si Cutie Snowman. Nado man na itong snowman. Sige, maglingi dito. Digid siya mo, kung ano, straight ba? Napay naghiwi ni iyang botones. Mga panggamaw niya akong cute nga Christmas tree. Butangan sa nato Christmas light. Tadan! Muna na mga pangga akong simple decor for Christmas. Kani jud akong snowman nagdala oh. Merry Christmas! Guwapo kay ba? Bahalag nahigwat ni iyang kuan. Botones. Ang star day mga pangga atong di na to kalimtan sa Christmas string cute. Yay! That's all for today mga pangga. Please don't hesitate to leave some comments or suggestions. I'm happy to reply. Sa sunod na pod, amping for me!